Ayan. So, madami na namang tumubo na biyaya. Ayan. Nag-umpisa na sila. Kukunin niya ni Mama. Tapos, maraming tumubo dito sa ilalong. Ito, ara, oh. So, may pang lunch na naman. Buti na lang talaga nakita. Buti na lang nagsampay ako doon. Kung hindi siya mapapansin. Siguro na sa halas. Halas, katulog ra dara ah. Ay pag sinam mo kay nang manipig ko. Ito man. Lapa oh. Laya na. Ah. Walay spoon. So mag-start siya ng August. October? Oo. Nasa misitira. Meron doon sa misitira. Tiwan ha, sa kapaw niya. O bulat puti. Nakaspikas ma. Di na lagi na maabot. Oo. Unsay lami nga luto? Hindi siya na luto. Nung siya tubig ko. May lang taong kaayo. Wala, maabon na kayo. Matambok, matana mo dagko mo ng bulak. Dari sa dapita. Waan na ning upo. Upo. Katay na ka. With matching fresh bell pepper. Kuwatanan pula ba? Ay di ka tura pula usa tura. Ayaw lang sa ng orange. Pahinugon ba kayo na? Hoy, ang kamatis na nay bunga. Kuha na ma. Ano man, isa may nagkaon. Makuha. Patay. Nawa na kong mga dahon. Karoon masakpan yung yun. Ang gutoy. Bandugra. Basi mo natin. Ito yung lunch namin. Libre na naman. Thank you Lord. Thank you Mother Nature. Kasi pabalik-balik ka lang talaga. Hindi mo kami binibigo. Every year talaga yan guys. Mag-start ng August. Minsan August, November, ay August, October, September. Yan. So, mauna niya mong nakuha guys. Ayan, kalahating kilo. Ang dami. Pero pag naluto to, unti lang to.
adobong, sige tawag anima? Libgos. Adobong libgos. Or libgos or ohong. Yan, so naluto na siya, guys. Ginisa ko lang. Yan, so ito na, luto na yung ating mushroom. Sobrang unti lang yung naluto na umunti siya. Tapos magpiprito ako ng isda. Yan, yun yung lunch namin ngayon ni Mama. Mga onta, guys. Ito na yung mushroom. Yan. Partner sa pritong isda. Sarap. Alam nyo, guys, hanggang ngayon, kapag meron ng mga tumutubo dyan, kinakabahan pa rin kami kung totoo ba talaga na mushroom or nakakalason, ganun. Kasi nga, diba yung few years ago, 3 kami magkakapatid na muntik nang mamatay dahil sa mushroom. Kala kasi namin, galing kami Maynila noon. Tapos super excited kami kasi sobrang dami naming nakita. Panay kami tanong, ganyan, totoo ba yun na mushroom? Nakakain ba yun? Ganyan. Totoo daw. So, niluto namin. Ayun, after 30 minutes, nagsusukatay kami. Yan. As in yung hindi ka makatayo. Ang kapatid ko na isa dinala sa hospital. Kaya, si Patrick at saka si kuya nyo, kabilin-bilinan talaga sa akin na huwag kumain, ganyan-ganyan, kahit may maraming tumubo dyan. Pero yun nga, sinisigurado muna namin na na mushroom talaga siya. Yan. Kasi sayang din naman kung di ba, parang nandyan na yung grasya, tapos hindi mo kakainin dahil lang yung sa takot nga. Kasi siguraduhin lang talaga na makakain siya yun para naman ma-enjoy din naman yung biyaya ng Panginoon. Ayan, so, kain-kain tayo, guys. Ayan. Pumupunag sa naman. Pumupunag sa nga. Grabe. Kuratoy. Dali na kayo. Aman ma, kanang tumoy? Kanang tumoy kaya pabilin? Oh. Maibilin, iputol. Aron wadaw maguyog-uyog. Oh, hawani tanan. Tu ara.
Nawala? Madlo ko. Ha? Hala ka, Ginoo ko. Mauna, dangang ulo. Mauna na ah. Mar, kuha na nalagpala, Mar. Pala. Kuha tong, Ma! Ayaw na, Mar. Kay dili na kakuan. Pala na lang, Jud. Dako, day kay no? Haman dapit. Oo. Kana? Katong gasinaw. Mubuga pa na, Mar? Unsaon man nato na karon ni Rick? Ayaw, uy. Ayaw. Dili na lang, Rick. Kining sanggot. Kining sanggot to. Mubuga man ng kuan. Basig mubuga ba? Lah. Okay. Sige, Mar. Ganto ka eh. Hala, ang laki. Umaano pa siya, no? Patay na gid ay siya, Mar. Nakuan gid puro gid ito pagkuan ni mo, Mar, no? Ano oh? Hala, ayaw tuol, Mar. Nakuan jud ang ulo, Mar, no? Kanang gasinaw. Hala. Duga ay anha isag. Uy, ang ulo, Mar. Ulo jud. Sorry, guy. Kay makahadlok manggug kagoy, na garden man ni dire. Na magsige man kagawas sulod. Kay matingala ta nang sa TV, Mar, dili nila pati yun, no? Oh, ana-anaon ra nila. Dayon, mag-garden mo dire, tapos maanuhan na mo. Maapakan na mo. Dili man mi. Dapit. Lagi, oh. Mag-yun kadlo ka ni itok dire. May kadlo ka ni itok. Hala, lala dyan hangga ito, Mar, no? Hawak niya na, bale. Kana. Mukuan gid siya dayon, no? Ay, Ginoo ko kahadlok. Ay, so. Iyaha gid ito. Sige ra di siya balik-balik. Mao na gid iyang gilungga din ha, no? Kay katong aluno, Mar, dugay naman to. Basig maupo ng diri, Mar. Ha? Dili, Mar. Ibig sabihin, murag dito siya nakaluno, then nidiretso siya dire, no? Katabok-tabok ra day ni siya. Ug mabisi di ato, murag na siya dire. Yan. So, ito na yung mga ayaw mo kayo.